Tulong na sikop sa gipahigayon nga bypass operation sa mga sakop sa Talisay City Police Station sa barangay Bulacau sa Dakmaong Dakbayan. Ang subject nga bag-o lang nakagawa sa prisuhan niadtong September 13 lang gumikan gihapon sa kalambigitan sa illegal nga drugas. Si Chona Carion adunay live exclusive report. Chona? Yes, Bob, gihulagway sa kapulisan nga high-value target ang ilang subject sa bypass operation, samtang ang laing kauban niini andaa gihapon sa ilang drugs watch list. May puan mo lang, mamula. May nagkapangot ng kapiyansa. Naghilak nga mihimakak si Crisilda Zafra alias Chris nga namaligya siya og ginadiling drogas. Bag-o pa siyang nakagawa sa prisuhan human na sikop sa Dakbayan sa Subo. Gipakita ni Zafra ang iyang release order niadto lang September 13. Ang petsa kanusa siya nakagawa sa prisuhan human na sikop sa Dakbayan sa Subo tungod sa possession of illegal drugs. Apan alas 9 kagabi, subject siya sa bypass sa kapulisan sa Talisay. Gihulagway si Zafra nga high value target sa kapulisan. May mga last operasyon namin, ma'am. Ito yung may huli kami sa isang sitio sa Puok. Siya yung source, ma'am. Tapos yung matagalan namin ito, minaman-manan, ma'am. So, buti na swertian namin. Ako mga nabuhay kasanan. Namaligyan na tago rin. Ang kuha nila mong i-5 ka ron. Ilipin naman taganay ko dito station to. Lakip sa gisikop ang iyang live-in partner nga si Jerry Katimbang ug si Saverino Cabanes taga Barangay Tangke nga naa sa drugs watch list. Nasakmit sa tulo ang gibalabanang mobalor sa 100,000 ka pesos nga gituang shabu. Hugot hinuong gimakak sa duha nga nalambigit sila sa ginadiling drogas. Wala ma'am, wag niya nang kuwan na, nang hipos ang gidmis balay ma'am. Wala ka na, ma'am. Ako mo, mag-internet ako ma'am. Yes, Bob, mag-atubang og kasong pagpamaligya og paghupot sa giniling droga si Zafra samtang si Cabanes og Katimbang possession of illegal drugs. Bob? Thank you so much sa Chona Carion sa imong live report.